Mayin ka nga Ginoo, dapig ka nako. Amen? Amen. Ngayon kasi mong kagalingon nga, Diyos dapig man ako. Unsa may akong kabalakan, kinsa may akong kahadlukan. Di ba wa? Tungod kay dapig nako ang Ginoo. So meaning, nagtumbok ni karon sa ato ang personal faith sa Ginoo. Kay kung mituo gyud ta nga bisan pag init ng panahon, bisan pagmahal ng panliton, basta kay ako mutuo ko na dapig nako ang Ginoo. So i-boost nimo imong kagalingon nga dapig nako ang Ginoo. Amen. Kung wala magdumili ang Dios na nindot ning tubag sa verse 32. Kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan siyang anak ngadto sa kamatayon alang kanatong tanan, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Sa ato ba masabtan nimo deng usa sa context ani nga passage nga naatay mga posibleng gusto mahitabo sa kinabuhi. Siguro ang tao mo yung maguno na katubagon ka kus Ginoo, no? Pero matod din sa verse 32, kung wala nagdumili ang Dios sa tupang amahan sa pagtugyan siyang anak ngadto sa kamatayon. So try to imagine, namatay si Jesus sa krus sa Kalbaryo, walay laing rason aron ra gyud nga lukatunta sa atong mga sala. Amen. So kung gilukal na ni Jesus, pinagi siyang kamatayon sa krus sa Kalbaryo, gihatag si Jesus para natong tanan. And then mingon diri, unsa pa ka ang mga butang nga atong pangayoon. Wow kayo. Si Jesus wala ba nato na pangayoon? Gihatag ba na nato? Munang gitawag siya og grasya. Ang grace means unmerited favor. Nga si Jesus kusa nga gihatag nga ni kanato. Aron jud nga kitang tanan malukat gikan sa tunglo sa sala. Amen. Kay kitang tanan hinukman man ta tungod sa sala. Basahon ni Mang Roma 8:1, wala na hinukman si Vicente Quinza nga nakang Kristo. Sa ato pa, kung ang tao wala kang Kristo, hinukman na siyang daan. Bisan pag mahikaglawas, kung wa si Kristo diya, kandidato ka ngadto sa linaw nga kalayo. Hinukman ka daan ngadto sa nanuman sa silot nanuman kay wa man si Kristo. Si Kristo na may bayad sa sala. So apan salamat sa Ginoo kay si Kristo naa nato. Ato nang giangkon si Kristo pila na katuig. Amen. Og nagpadayon ta karon. Mula hutay ta ani nga relasyon si Jesus mo'y atong dalampanan. Siya ang atong tanan. Siya ang dapig kanato. Og matud pa diri, dili ba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon. Kung gihatag si Jesus para nato,